kining Biblia sa mga Katoliko, mga kaibisunan, nganong baga man kaysa Biblia sa mga Protestante, sa mga non-Catholic brethren, no? Ay, eh, sa una, gitawag na sila Protestante, pan, uh, simbahan nagtawag usab o pinagi sa pag-ingon nga non-Catholic brethren, no? Ato gihapon na silang mga igsuon sa pagtuo mga kaigsunan. Diha lang kita nagkuan nag, nag uh, sumpaki ay sa mga pagtulunan no? kalabot sa pagtulunan sa atong simbahan diin sa kanunay nakatagamtam og uh, mga pagpanglutos pagpangatake ni, ni mga pagtulunan mga kaigsuonan yeah. being the the one who comp, uh, compiled the bible ang um, simbahan katoliko according to one of these standard differences ni gitawag og uh, Collier's Encyclopedia volume 4 page 116 to 117 mga kaigsuonan nga ang simbahan katoliko mao eh, tagiya no sabla ang kasulatan ingon nga siya nagcompile nini nag, nag uh, canonize og uh, nagpailas tibok kalibutan kining maong balaang kasulatan gisudlan sa 73 ka libro Mga kaigsuhan usa ka libro nga gitawag og uh, the library or the book of books compilation of books Um, ang pulong Biblia, mga kaigsunan, ta Biblia, gikan sa Grego, din uh, kini og duha ka testamento. Ang Old Testament og ang New Testament. O niya, ang Old Testament, natunga, na bahin og kaduha, mga kaigsunan, una, naigitawag og proto-canonical, composed of uh, 39 books, o ang ikaduha, mao ang deuterocanonical composed of uh, seven books. So, yung mga tatalo ng nasa Old Testament, 39 plus 7 books, na, uh, aduna ay 40 size, no? 46 books, all in all in the Old Testament. Sa bagong tugon, ana ay 27. Hmm. 27 ka libro mga kaigsunan, mauna nga ang 46 plus 27 equals 73 books. Oh, Manay the collection of books accepted by the Christians. No? Nya inspired record of the revelations made to mankind by God about himself and his will for men. Nya nganong nung baga-baga ni mga kaigsunan, nga na po'y pangunta na, ani Brad Adam, si Tintay Dos Kalibro o si Tintay Tres Kalibro. Daghan um, kayo naglibog ni ini mga kaigsunan. Apan ang atong simbahan nagpatinaw ni ini no. Nasa catechism of the Catholic Church CCC number 120. Uh, Gahisgot ang atong simbahan ini. Matud pa, it was by the apostolic tradition that the church discerned which writings are to be included in the list of sacred books. Uh, this complete list is called the canon of the scripture. it includes 46 books for the Old Testament. okay written in the Old Testament that 39 books in the Proto-Calonical uh, and 7 books in the Deuterocalonical Adunay 46 books in the Old Testament. However, it is written in the Old Testament 46 mahimo lang 45 if we are going to count Jeremiah and Lamentations as one. So, if we are going to count Jeremiah and Lamentations Pagbangutan or Lamentations Lamentaciones Manang 45 na lang So 45 plus 27 books Mapagbili ang New Testament nga 27 books So aduna is 72 na lang, no? Kalibro Pero ang separate ang Jeremiah and Lamentations According to this uh, uh, Information sa Catechism of the Catholic Church Manang 46 kung so man Ang separate So manang 46 plus 27 Manang 73 So, ang 73 o ang 72, maorag yun mga kaigsunan, ang pagkalahil ang niyana, ang pag-ipon o ang pag-separate sa pag sa Jeremiah and Lamentations. Okay, so at least, uh, atoning na kuan, atoning na uh, hatagan o pagtagad mga kaigsunan kay usahay, uh, murag ko po puning mga pangutanahan, -pang no? Nga diin, asa man tinuon ini ang 72 bakalibro o ang 73. Ano na mo ay of the Catholic Church sa mga tanawa diha sa paragraph number 120 aron pinagi niya na no maka on ta kining maong biblia mga kaigsoonan ah mao bitaw nga inigbasa gyud sa pare di Santos nga misa atong kurusan ang atong agtang ang tuang baba ug nga tuang dughan mga kaigsoonan tungod kay kining maong balaang kasulatan usaman kalibro no sa kalibro. Hmm. din matud pa ni Isayas diya sa 34 bersikulo 16 kini mao ang basahon sa Ginoo. Mo na basahon nato Kay kini usaman kalibro mga kaigsuonan. Mo na gitiman an ato atong gi kurusan ang atong agtang aron sa pagpahinumdom kanato no nga kining ang basahon iya sa Ginoo bo sa ato kining basahon tunan nato mga kaigsuonan kay importante kayo that we know the word of God in the Bible and also through the church being the pillar and the foundation of our faith kining maong balaang kasulatan pulong sa Ginoo kay matud pa sa si Ginoo pinaagi Pablo mga kaigsuonan nga naa sa 2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 kini pulong sa Dios kay pulong sa Dios mga igsunan kinahanglan gayud Isangyaw no kay kini pulong man sa Dios pero sa agad na to mga kaigsunan sa katoliko mura og ang pulong sa tao may atong gi sangyaw no manang gitawag na to og chismis ang pulong na gani sa Ginoo wa pero tindighan mangyamid mga kaigsunan in fact during the time of our bible study bisag naa sa uh, bisag sa mga seminars no jutay ug amay lang gyud ang ang uh, ikumpara nato sa mga kalibutanon nga mga tigum-tigum mga kaigsuonan na ganing birth the birthday or mga pista-pista ba pwerting kon kayo no kierting uh, dugo gi kay kayo panahon sa tingsabong ang domingo pwerting pertihan ang tao, o mga kaigsuonan na uh, nanang uban gawas di nakasul gumikan sa karaghan. pero mag hisgot na gani o Bible study, uh, mo nang pwerte ihap lang yun sa kamot, mga kaigsunan. Ingon na na ang misteryo, no? Sa pulong sa ginoo mo nang ingon siya nga daghan kayo, mga to, sa lapad kayo nga dalan, apan padulong sa kalaglagan, apan jutay laman, ang nisunod nga to sa dalan, nga higpit diin, ana padulong, padulong dito sa kaluwasan. So, mana, mga kaigsunan, kining minaw karon ron, itong hinahinayan o timbang-timbang asa ining duha, no? Padong ba ta, itong lapad, nga dalan, purting hayahay kayo, apan sa kalibutan, rakuto, mga kaigsunan, o nining atong, yung rani atong gihimo, no? Nga programa diin, makahatag ka to, sa giya, paglamdag, o pag, uh, sa itong pagtuo, nga katoliko. Nga, atong Uh, kurusan ng atong baba -ba lagi kaya itong isangyaw o uh, akurusan na sa mga atong dughan, gumikan kay kini alang man sa atong kaluwasan o sa atong puyan ang pulong sa ginoo. No? Sumala diya sa Juan Kapitulo 20, versikulo 31, kay kining balaang kasulatan, ang pulong sa Dios alang man sa atong kaluwasan. So muna nga everyday, no? nga diin matambong tausantos, santos ng misa mga kakaigsunan, gipinunduman kayo kita sa atong sibahan sa pagbasa, pagtuon, kay Mahatog pa ni San Pablo, diha sa uh, unang uh, Timoteo, Kapitulo 4, bersikulo 13 atos 16, kugihi ang pagbasa, uh, pagtuon, pangsangyaw, o pinaginini, imong maluwas, ang imong kaugalingon, o lakip na usab ang aminaw, kaninyo. So, ikon na na.